Sa daplin, adunay usa ka babayi. Grabe nga makadani ang iyang mga talidhay ug ngisi. Payum niya daw susama katamis sa arnibal. Mas pilion pa siya kaysa lambanog, tuba ug bahal. Apan ang katahong niya wala pa napatyagan sa mga kalalakinhan nga hinlabi kahimilian. Maong sa daplin ng usa siya magpaabot sa mga pagdayeg nga gihinam-hinam niyang madungog. Di siya susama sa mga babayi nga imong mahinabi, matahom, ug mamahimong tubod sa pagmaya sa kadaghanan. Ang tingog niya daw susama sa duyog nga mugitik sa imong handurawan. Daw susama sa mga huyuhoy ug kasikas nga mopabilin sa imong dughan hangtod sa kahangturan. Apan kining dalaga adunay kahidlaw nga gipati. Dugay nga panahon nga naa siya sa kahilom. Nagpaabot nga adunay ambungang lalaki nga mopadilaab sa napawo nga kalayo sa gugma. Naglaom gihapon, bisan nga sa makadaghang higayon, siya gipakyas o gilimbong. Kining dalaga kay kamayong sa mga balod sa lapyahan. Makabibihag ang iyang kaanyag, puno sa tagwahala nga ang pipila lang ang nakabatyag. Kining dalaga sa daplin kay ang tuburan sa kaisog. Bisan pa man iyang gisagubang ang mga adlaw nga nag-inusara, di nimo madungog nga mosampit kay di na niya makaya. Andam gihapon sa panibagong pagsidlak ug pagsahop sa adlaw. Lig-on gihapon para sa nagkadaiyang hagit sa kapalaran ug sa Dios nga gamhanan. Kining dalaga sa daplin kay usa ka ulay. Putli ang iyang kasing-kasing, alimpatakan niya na puno sa kaalam ug pag-amping. Kining dalagang ulay sa daplin, wa isagpayan ang mga kapakyasan. Siya nasayod nga ang mga suliran sa kinabuhi adunay utlanan. Siya nasayod nga bisan ang ulan may paglurang. Kining dalagang ulay sa daplin na puno na sa kaalam. Ang mga pagtulunan iyan ang gisilsil sa iyang alimpatakan. Ang iyang kinaadman mo'y muaga kaniya nga mamahimong si bisan kinsa. Inahan, magtutudlo, magtatambal, mamumuo, tigpapatigayon ug uban pa. Kining dalagang ulay sa daplin mutudlo kanimo kung unsa ka mahinungdanon ang gugma ug respeto. Andam mo amuma o mo panalipod sa mga taong iyang gipangga. Maong dungga ang pangaliyupo ni ining dalagang ulay sa daplin.